channel. We are at the BTA station, Raja TV. Kay mga tumiog Siam Paragon. So Adam, buy sila ticket. Let's go! Wow, hangin. Super hangin, Adam. Cucu, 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 cucu. Curious kayo. Naog nami, manganto nami sa iyam. Lahi napud. Wow. Guys, kita po Family Mart. Let's go look for a diaper. Okay. Diaper ni boss. Let's buy this one. Kanina sa tumbay. Uy, XL man. Except for L. Uy, dako naman ilang L. Big lang siya ilang L, guys. And I cannot carry that. So I'll just buy this. And I like pictorial. Naglihok siya. Si Adam po. Adam to. Adam, picture? Saan ka picture? Ha? Unsa ka dade? Kuwan ko sa kuwang relo watch. Ay, sorry sa nang watch. Wow. Hindi ko dahil. Kinahati ang mga chicks, be. Wow. Sa ito mag-yon si Adam? Wow. Uy, din naman. Ngita pamig food, guys. Hi guys, bye. Toilet report mo po si Adam. Bye, Nay. Toilet mo ba? What's your daddy? Hindi agad mabalik. Okay guys, magawas na po ngayon na wala kayo na na record. Ang mga kay ning balik mi diri sa balay sa room kay si Adam sleepy na kayo. Nya karon pa mo alas 7 na, mao pa man pag mata ni Adam.
Hata to dong. Oh, unsa na? Unsa na? Alcohol. You say. Alcohol. Unsa na? Ha? Alcohol. Ato ang man sa Adam be. Adam, BBM. M. Bongbong. Lenny. Kiko. Pacquiao. Unsa pa ito? Lacson. Na. Unsa pa dito? Si Sarah. Sarah. Dali ni. Sarah. Duterte. Ikaw na be? Sarah all. Okay guys, manggawas na punta. Guys, balik na pagpidri sa gawas. Look. Oh, so mga tumiog, okay. Mga tumiog Big C kay magbay miog milk ni Adam. All right, so here we are. Adam? Huh? Adam is a Big C supermarket, supercenter. Ang atbang is Central World na hagbay mi og milk kay wala na po'y milk si Adam. Paspas kaayo mo inom og milk. And diaper, just enough for tomorrow. Kay tomorrow is our going home time. No. So guys, good news. Open pa ang ilang supermarket. Na, wow. Rab. Grabe, magin-anak pag yun. Oh, sige. Na-stuck siya. Kaya na lang. Siya. Patang po daka ako ang bag. Oh, di ba? Oh, let's go. Baliktad, Daddy. Baliktad. Okay. Shopping sa Adam. Unsa kaya yung i-shopping? Secreto, Parabebo. Dire ragoro? Naman. Dire na. Diaper? Mita mi sa diaper section o milk section. You cannot find it. Kay big kayo ilahang. Oh, nara oh. Milk zone. Okay. So kana ilang mga milk dara oh, ensure matigulang na. So kana. Para sa Adam din ng mga section. Dito sa mga baratudong. Dito sa mga baratudong. Wala man oy. 3. Enfagrow. So big. Kanina lang. Cannot find the other one. Pero mauna siya ang ano niya. Di man ni mao. Pero mao ni karon yang current. Oh. Barato lagi yung one green mo. Pila? 250 grams naman na. So, kani or kana? Wala yun, wala oh. Kana red 3. Ha? Kana, dago kayo. Pila man na? Dago kayo oh. 300 man na. Ha?
300 oh. Hmm. Pila man din eh? 259. Kanina sa. Okay. Pero artis mga baratuhon, Adam. Daan ang mga mahal. Na magpalit sa milk. Now it is time to buy the diaper. So we're going to find the diaper section. Oh no. Mga ano man eh. Diaper man sa mga dagko. Dito libot. Isa. Mga diaper ka nang gamay lang among paliton. Kay manguli nami ugma. Madag ko kayo, di na pwede na madala nato. Dagko kayo, di na to na madala. Sakay may aeroplano. 7-Eleven na lang. Sure ka na, ano, 7-Eleven? Pwede mo na palit din eh? Sa Family Mart. Oo. Walay gamay na. Oh. Nothing is small here. Wala na. Guys, sinuwan. Balik na po din. Pero close na dadi. Close na siya. Oo. Oh, balik lang ka isa. Napulaan na sila dire. Late na, close na. Na token. Okay. So, ito siya yung paborito. Mag-bus driver siya. Wow. Bingsu. Bingsu. Na. Oh, nice ka ilang ano ho. Ay, lamig ko. Ilang ayos ko. Oy. Guys, narito mong gi-order after you. So, Tawag mami. Unboxing sa after you. So here we go. Oh no, it's so yummy. Asa man kuan na niya ang butang. Butangan. Pero ice itself, it's so yummy. Oh my gosh. Okay, mana mong food, fried rice with egg. When you order na after you, lamig ka. Na. Adam, yummy ya? Dali dong. Naharot. Naharot ni siya guys. Naharot na mong food. And Adam is taking shower.